Hello! So karon tudloan ti ka unsaon pag-install or pag-update sa imong Microsoft Word, PowerPoint o Excel nga gikan sa older version later than 2024. So free ni siya. Ang imong kailangan is of course imong PC or laptop o ang data dapat nag-internet, then dapat kusog-kusog siya kay dugay gid siya mahuman. So simple ra na siya, mao rin mo himon. Okay, so mao ni siya itong himon. Una is create a new folder. Rename nato siya Office 2024. Para na siya. Ayun, ato kasi yung browser. Recommended ako ang Brave instead sa Chrome kay wala siya ads. So dra ka Google, dayon search mo ang Office Deployment Tool 2024. Dayon kining pinakauna nga website kining www.microsoft.com. Mo ni muna, i-click mo na siya. Dayon kana siya download ka. Dayon downloads, save ni mo dra. Dayon i-click ra nimo ni siya nga file. Yes. Dayon click to accept, then continue. Dayon pangitaan mo dre ang katay mong gi-create nga file which is Office 2024. Dayon okay. Dayon successfully extracted na siya, okay na. Minimize to ni tanaw tong folder. Delete na to ni siya kini configuration Office 365 delete na to na siya. Dayon nato ni siyang i-minimize. Dayon balik ta diri sa to ang browser, open ta og Google usab. Dayon search na po tawag Office Customization Tool 2024. Maro dyan po na siya pinakauna kining Microsoft Office 365 Admin Center. Open na to na siya. Dayon ang architecture type is select mo kung saan gamit sa imong computer. So usually 64-bit mo na siya, so kana ra gamita. Adto ka diri sa boss, diri sa Office kini siya. Select ka diri og Office LTC Professional Plus 2024 sa mo ni kong ginagamit. So bisag asa na pag gusto ra ka og asa imong pilion, basta asa imong kailangan. So kini ko ang gamiton. Adto diri sa boss, diri pwede ka select sa version. Recommend ko is latest lang siya. Dayon kini siya diri mo pili ka sa apps nga imong kailangan ra. So i-uncheck nimo mga di mo gamiton kay para maka-save kasi mo pag-download like kining Access, OneNote, Outlook, kanang OneDrive, na siya gamit yung so bili ra to na siya. So itong gamitan is PowerPoint, Word, Excel, Publisher, or i-check mo tanan kung ganahan ka. Then next, dayon ang language mo i-select mo diri is English United States. Dayon next, diri sa installation wala ra kadra. Diri sa updates and upgrade option kini siya. Kini uninstall any MSI version i-off nimo na siya. Then next, and there is a licensing dapat naka-KMS. Then next na siya. Then next, then diri ka sa pikas mo. Dayon i-finish mo na siya. Dayon export. Dayon kining Office Open XML format mo na yung gamiton. Dayon okay. Dayon I accept. Ang name dapat configuration na dito mo na-lista, then export ka. After mo export, dito dyan ka sa imuhang diri ka sa desktop. Dayon kini siyang Office na to nga file, then save. So mama na siya download. Close na to na siya. Minimize na to. Mo na itong file, check na to usab. So nata diri setup file o configuration XML. So ito na siya dra. Then copy na to. Copy. Adto ka din sa imong this PC. Diri ka sa local desk C. Dayon imo na siya dirang i-paste. Dayon i-open na to na siya. Dayon i-click mo na diri nga area. So mo blue na siya. I-right click mo, copy ka. Dayon close. So after ato, man mo copy is open ka diri CMD command prompt, then right click mo, run as administrator, then yes. Dayon type mo CD space, then control V, dayon enter ka. Dayon kini siya diri nga step dapat importante masunod din nimo. So i-type nimo kay setup
space slash wala space dasan ani kay configure dayon space ka again i-type mo setup slash configure dayon configuration.xml. So again ha, mo mong i-type setup space slash configure space configuration.xml. So double check muna dayon enter. So mo na siya, mag-start na siya og download. So hulatan rin mo na siya nga mahuman. Close and minimize ito na. Hulatan mo na siya nga mahuman og download. We're getting ready na siya din. Mo na siya din. Ma-download na siya. So mao siya nag-starting na siya og download and after niya na kay pwede na din kakagamit sa imong mga apps nga gipang pili. Alright, so done na siya. So nakabutang na siya diri nga complete na to ang installation sa atong Microsoft applications or Microsoft Office. So i-close na to na siya. Pwede na to siya ma-close. Pwede na po na to ma-close ang command prompt. Pwede na to na siya ma-delete. Dayon, simply go sa imong start menu. Dayon, scroll ra ka dira, makita na nimo imong Word. Sanara. So free na siya. Pag gusto ka type ka dira kung sa so, di ba, basta wala ka kabayad kay di mo na siya ma-save. Ato ka file, then save as. So, pwede siya ma-save. Documents, save. Na, di ba? So, okay na siya. Napunta diri PowerPoint. Ano siya to? PowerPoint. Completely free. Pwede ka edit pag gusto ka dra. So, usahay na siya required nga mo login ka usahay dra. So, bawaro na siya mong kailangan. Okay. So, mawaro to siya. Kung naturo ka sa'yo ng pag-install or pag-update sa yung Microsoft ng mga applications, please like and share. See you next time.